O karon no, kuha na jud ko, naka-deposit na jud ko dito sa bangko. So karon, kuha naman, medyo sayo-sayo pa man. Mato sa ko sa Shibuya. Makigmeet ko ni Hachiko. So karon, tuyo ko na to, ug unsay na dito. Ha? Excited ako mag-video dito. Kaya na, ako lang maloy partida ba yung naghanang tao dito. Lagi, mo na nga tanawa ako sunod nga video kung unsay mahitabo dito sa Shibuya. Kaya na, ambot lang tatanaw na to kung nabagoy tayo mga makibanding-banding ni Hachiko. Ha? Hindutan mo sa kinabuhi ay. So karon, padong ako sa Shibuya. Tanawa ninyo akong video kung unsay mabuhat ato dito. Kaya maabot ang train 12 noon. Untop yun. Sa ato obserbaran. 1 minute na lang. Tanaw na to, Bek. Maabot ba yun? Tanaw na to na ilang gingon nila. Para Shibuya, man dire nga linya. Dire na mawagi na pita. Excited na ko ba? Makatong Shibuya ba? Ako lang maluoy yan eh. Naghala na pagtawa dito. Tanaw na to kung makaya ba yun ako. Naghala na ba? Ambon lang eh. Para papagaay na ni Snaong ba? Mag-video dito dito. Bahala na. Bahala na. Magbuot lang ako. So 12 no, maabot. Ano na tabi, kung 12 ba dyan maabot? Tara, gadong na, oh. Ala, ay, untop yun. Mawagi pag-abot yun, oh. Awa. Wagi binuang. Abot yun lagi, oh. Para mo. Oh, para na ko, ah. Mawagi na importante, dapat para mo, para mahunong. Karon, masulod na ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. So karon, naabot ako karon, no? Mao ni ang lugar ni Hachiko. Nari sa akong loyo. Kanang gatapok diyan, mao nang diyan dapita. Medyo di kayo ninyo maklaro, no? Tara, klaro dai. Kana. Kanang gatapok dia, kanang nay kahoy. Na mao nang diyan si Hachiko dapita. So, akong gitanaw. Nami nakabutang dira eh. Kana. Ya, tamo agi dapita. So, ari tamo agi dire. Padong to sa kang Hachiko. Okay, tanawan na to kung saan makita na dito. Excited na ang mga bata. Di ba tayo? Excited na gamay kaya siyempre first time na mag-video ba nga ari ko Shibuya ba. Kaya nagkaroon kong kari dire ko. Okay, so karon na ko dire no. Oh, nako karon dire sa may kulon, kili sa 138 Mall. Dilay. Nagano jud tao ba? Aka ni dire gina to makita. Asa jud photo ba akong kabaga sa akong naong. Kabagaan man naong dire nagam kig tao, oh. Tao na ako ma-video, wala may tao dire ko sa garan. Pero karon dagan sa mga vlogger dire. Na mga lalaing mga tao ba? Ang pangutana ni ko sa ako ni pag-video. Dagan sa mga lahi-lahi dire ba? Kana gwapa dire. Karon na dito dire no, kabantay mo dara. Ano to? Nasa ko loyo, mo na ni siya. Ana kabati lang gyud ko ram gud sagad, walay mo picture nako ba. So mag-video na lang ko no. Pero kana kung pahuway so karit, kapoy sa ko eh. Ay! Mana ni, sana lagi sa ko ang doon no, tinagan ng tao. Nagapon tao ang lahi dire, may lar man ni Pinoy dire ron. Kinamay makadungog sa kong istorya kay Bisaya man ko. May lar man ni, nay manguhit. Rambot lang no. Ay basin timing ko ba, ako ray Pinoy na dire karon ba. Pero kasagaran mga foreigner, dahil mga foreigner gid dire yun. Mo lang toyo ba. Iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man sana'y maalala mo. Magpuli-puli ba? Humana napilain, kapoy ba? Hindi ko kalugar yun. Init, naraba ko bantang init tapitaw. Bantay mo init eh. Kapoy sa buhat ba? Kawang hindi nga ni. Uli juga ni, di ko ka picture ni ba? Ako ram gali sagad. Di ko ka lugar. Inyo na lang na. Digin lagi. Digin mo undang, nanapoy lang tao mo kuan. Ay tay. Oh, guman babayo. Nanapo nilain oh, wow. Lawa dili ko ka lugar lagi. Inyo na lang na, dalaan na lang yung balay. Kuhaan na lang siya, chiko. Suran yung balay ninyo. Di ko kakuhaan dyan. Nagkakit tao gud.
Saka kung BP yan ba? Labad akong ulo. So ayan, dyan ako bala, pabaga, di ko sa unahan kita mo. Lakaw, di ko direkto diyan. So, hindi ko kung target. Barog ko doon ito tao, diba? Barog ko. Dalong ko na yung cellphone ako. Video lang ko, di lang ko mapicture ni. Oh, wala naman sila plano manghawa. Diyan na lang mo eh. Diyan lang mo puyo. Nanawagan ko no, sa Japan government no. Sa kinaukulan. Pwede ba, butangan ng linya diri. Kinahanglan lagi mo bantay diri ba nga maglinya. Okay, mo ni una, mo ni sunod. Para kuan ba? Mag-iiya man gud, di ko ka dito ka kuan. Oh, nanapilain no. Sana man eh. Di gini mahuman gid. Gani ari ko diri tagtao dira. Nindot ganin duha lagi yung tay kuyog ba. Nindot ng duha no, mawari mo diri duha makabuk para naay mo picture taking niyo ba. Mo na kuha pa unta kan huli karon kita unta duha diri karon. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan at pupuntahan. Kuha na nagadaghan na dyan mahin tao eh. Kuha na dyan, kinahanglan na dyan kung baro gani ba. Kinagindaghan ng tao. Kini, mag-video lang dyan ko nilargo, bahala ang baro ko. Kailanman asahan di magkalayo. Come da bene in cave di I love you. Papa l'americano. I've been thinking too much. Help me. I've been thinking too much.